Ang mga kalisod nga na sinati ni Pablo. Sama sa akong gisulti kaniadto, ayaw kamo paghunahuna nga buang-buang ako, apan kon mao kanay inyong hunahuna kanako, dili ko igsap ayan, basta tugutan lang ninyo ako nga magpasigarbo bisan gamay lang. Hinuon, kon magpasigarbo ako sa akong kaugalingon, dili kana gikan sa Ginoo, ug daw sa buang-buang ako. Apan tungod kay daghan diha kaninyo ang nagpasigarbo sama sa mga tao sa kalibutan, magpasigarbo pud ako. Naghuna-huna kamo nga maalamon kamo, apan sugot lang kamo nga manduan sa mga buang-buang. Gibuhat nila kamong mga ulipon, gikuha nila ang inyong mga kabtangan, gilimbungan nila kamo, gipakaubos ug gipakaulawan. Bisan mao kana ang ilang gibuhat, gipasagdan lang gayud ninyo. Makauulaw nga ang kunon namo nga luya kami, apan dili namo mahimo ang ilang gibuhat. Kon adunay mga has nga magpasigarbo sa bisan unsa, mga has pud ako. Bisan tuod nga niining akong pagpasigarbo mura lang akog buang-buang. Kon sila nagpasigarbo nga mga Hebreo hanon sila ug mga kaliwat ni Israel ug ni Abraham, mao man usab ako. Kon nagingon sila nga mga alagad sila ni Kristo, mas maayo ako nga alagad ni Kristo kay kanila. Nasayod ako nga niining akong mga pagpasigarbo mura akog buang, apan ang tinuod, mas maayo gayud ako nga alagad kay kanila tungod kay mas daghan ang akong kahagukon itandi sa ila. Ug mas makadaghan pa ako na priso. Dili maihap ang pagbunal kanako, ug sa makapila ka higayon ana ako sa kakuyaw sa kamatayon. Sa 5 ka higayon gibunalan ako sa akong mga isig ka Hudyo sa tag 39 ka lapdos. 3 ka higayon ako gibunal-bunalan, makao sa gibato. Katulo ako nakasinati nga nalunod ang akong gisakyan nga barko, ug sa usa ni adto ka higayon, o sa kaadlaw ug usa ka gabi akong naglutaw-lutaw sa lawod. Sa akong pagbiyahe sa nagkalain-laing lugar, ang akong kinabuhi kanunay nahimutang sa kakuyaw. Nahimutang ako sa kakuyaw sa akong mga paglabang sa mga suba, sa mga tulisan, sa akong mga isig ka Hudyo, sa mga dili Hudyo, diha sa syudad, sa kamingawan, sa dagat, ug sa mga tawong nagpakaaron ingnon nga sila mga kaigsuunan. Nasinati pud nako ang mga kalisdanan tungod sa akong buluhaton, ug usahay wala gani ako'y tulog. Usahay dili ako makakaon, ug usahay wala gayod ako'y makaon ug bisan gani mainom. Nasinati pud nako ang katugnaw ug kakulang sa bisti. Gawas sa akong mga kasinatian nga wala ko mahisguti, matag adlaw na balaka pa ako sa kahimtang sa tanang mga iglesia. Kon adunay huyang sa pagtuo, bation ko ang kaguol. Ug kon adunay magpakasala, labihan gayud ang akong kasubo. Kon ugaling kinahanglan gayud nga magpasigarbo ako, ang ikapasigarbo ko maulang ang akong kaluyahon. Wala ako mamakak ug kananasayran sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesus. Dalaygan siya sa walay katapusan. Sa dihang didto ako sa Damasco pabantayan sa gobernador nga sakop ni Haring Artas ang pultahan sa syudad aron dakpon ako. Apan gisulod ako sa akong mga kauban sa bukag ug gitunton sa bintana sa luyo sa parel, busa nakaikyas ako.